Magkapuyo nga taga-lungsod sa Liloan arestado human pa sa nginli nga milabay sa bagong nataw nga bata. Ani ang report. Kaluoy sa bata, babae, kita. Sulod sa sako dito sa Labayanan ug basura. Ingon ani nakaplagan kining bag-ong nataw nga batang babay sa barangay San Vicente, Liloan. Bata ang unang nakakita ug na-report ang insidente sa taga-barangay dayon sa police station. Sa pakisusi sa taga-Women's and Children's Desk, natultulan ang ginikanan sa bata. Gipriso na ang mag-live-in partner sulod sa 19 ka tuig nga dili namo ipaila. Ang 36 anyos nga babay ug 38 anyos nga lalaki nang inabuhi sa pagpanguha og basura ug pagbaligya og scrap. Giangkon sa babay sa balay rasyan ng anak ni adtong Domingo. Human kuno sa pipila ka oras, gihangyo niini ang iyang pares pagdala sa bata ngadto sa sentro kay wala magginhawa. Ako rin nag-anak-anak utong-utong. Wa ka nagmananabang? Kabalo na day akakaw na day kag unsa ba? Daghan naman kong anak. Naman ang health center sa barangay sa San Vicente. Nya, di man siya muda. Gibasol sa babay ang iyang pares nga mao'y milabay og miputos sa bata. Sa iyang bahin ang lalaki mihimakak nga siya ang milabay sa bata. Huwag ko maglabay bata. So din man ka nilakaw ka to. Nero ko sa mua mo. Nangahoy ko na. Din man siya ng anak, asam siya dapit ng anak. Huwag mo na sa bahay ng anak. Aw asam siya ng anak. Mula sa Banwa. Sa daingan? Banwa. So nang banwa. Kalibunan ba? Ana-ana karon sa Rural Health Unit sa munisipyo ang baby girl. Sa pagkakaron, temporaryong miamuma sa bata ang laing mga inahan aron mapa-breastfeed usab kini. Matod sa social worker, itugyan nila sa DSWD 7 Center ang bata kay maglisod pag-atiman niini ang ginikanan. They already have 5 children and ang tulo nila ka anak naa sa Mindanao, naa sa side sa mama. Ang nagbuhi kay ang ginikanan sa mama nga taga Zamboanga. Ang duha ka bata nga 13 years old ug 8 years old naa sa mama, nani lang duha. Sa ilang bahin gibutyag sa kapulisan, pasakaan gyud nila og kaso ang duha ka dinakpan. Frustrated infanticide since napaman siya sa span na 1 to 3 days. Ako nga kung tanaw na, dili pa sad siguro kay dugay after gihigot. Kay kung nadugayan dito og higot, matay dito. Uban ni Rod Prado, Nico Sereno, GMA Regional TV Live.